Gilubong na karon ang gobernador sa Negros Oriental, Roel Digamo. Atong sayran ang live report ni Nico Serino. Nick? Yes, Lan, emosyonal nga na namilit ang mga taga Negros Oriental sa ilang governor nga si Roel Digamo. Alauna karong hapon gigawas gikan sa Pinoy-anan dinhi sa Barangay Bunawon ang patayng lawas sa gobernador. Nagbaklay ra ang mga tawo, mga usa ka kilometro ang gilayon niini paingon sa St. Vincent Ferrer Parish dinhi ning maong barangay alang sa Requiem Mass. Alas 2 karong hapon gihimo ang misa Requiem nga gipangunahan ni Dumaguete Bishop Julito Cortez. Sa wali sa obispo nang hinaot ni siya og nagampo nga maundang na kining matud pa cycle of violence and killing nga nahitabo dinhi sa Negros Oriental og nanawagan sab ni siya og hustisya alang kang Governor Digamo ug sa uban pa nga mga biktima sa nahitabong massacre dito sa lungsod sa Pamplona. Mibundak ang kusog nga uwan atol sa misa Requiem kaganiha ug gihulagway gani sa byuda sa gobernador nga si Mayor Janice Digamo nga daw ti mailhan kini nga nawili o daw di pa gustong mubiya ang gobernador dinhi sa probinsya. Sa iyang mensahe nanawagan ang mayor nga tabangan sila aron makabot ang hustisya taliwa sa nahitabo sa iyang bana o sa tanan nga mga biktima sa pagpamatay. Maisugon nga gihagit ni Mayor Digamo ang mga tawo nga dili mahadlok og pangitaon gyud ang hustisya og muabag aron makabot ang kalinaw dinhi sa Negros Oriental. Mag alas 5 na karong hapon nga hingpit nga natumod sa katapusang pahulayan so dinhi sa family compound sa Barangay Bunawon ang patayng lawas sa gobernador. Nahimong emosyonal ang mga tao, ang pamilya sa pagpanamilit kaniya hangtod sa katapusan si Mayor Janice padayon kami singgit gyud og hustisya nga iyang gipanawagan aron nga masulbad og matumbok ang mga responsable sa pagkamatay kang Governor Digamo og mga kaubanan. Ang militar o ang kapulisan mihimo sab og gun salute kaganiha subay sab sa pag-release sa mga tao og mga puti nga mga balloons. Duyog sa ilang panawagan nga makabot na kinilang gitinguha human sa nahitabo ni atong March 4. Atong paminawon ang tipik sa pamahayag ni Mayor Janice Digamo. Kung sigit ang lamunon sa kahadlok, kung siging ang kahadlok ang pirming mag-irog-irog o magpugong nato, mag-usog-usog sa atong huna-huna, muabot gyud ang adlaw nga kanang kahadlok maupod na'y mahimong hinungdan sa mas daghan pang kamatay, mas daghan pang pangabusar, mas daghan pang panglapas sa katungod sa uban. Human sa paglubong karong hapon mihatag og hamubo nga statement og interview sa mga sakop sa media si Mayor Digamo og hingpit siyang nanawagan sa national government nga abagan gyud sila sa tanan nga mga nahitabo dinhi sa lalawigan sa Negros. Gihulagway niya nga more than 30 kuno ang iyong nabiktima sa mga pagpamatay kani adto pa tuna kuno mga pagpanglapas sa katungod kini mga land grabbing ug uban pa nga mga isyu nga kitubang sa mga tawo. Nang hinaot siya nga musud o intervene niini ang national government or hatagan og kasulbaran ug hatagan og kahupayan katong mga nabiktima nining mga panghitabo. Wa patay official nga estimates lan kung pila ang crowd nga mitambong kaganihapon hinabi nato ang usa ka dakong police official ila paghinuon ning i-verify tuna sa mga rough estimates sa mitambong sa lubong karong hapon maabot kuno sa 20,000 kay ubay-ubay man gyud ni sila gikan sa lain-lain nga makalungsuran ug mga dakbayan di sa Negros nga nag-abot-abot karong adlaw dinhi sa Bunawon alang sa pagpanamilit sa mga Neg-Orense kang Governor Roel Digamo. Mo kanang latest lan gikan dinhi sa lungsod sa Siaton. Okay, daghang salamat, Nico Serino.